Paparts! Naubos na noy. Abot na sa eskwelahan. Tara. Ito sa eskwela na to. Uy. Iwan na to di Bigoy, kita pa manggoy tao. Oo, bito. Kita lagi dua dire. Apa-apa ta sa uban migo. Na. Gaya dila Bigoy. Oo, bito. Kita lagi dua dire. Na ako mga pasmit ay. Tayo na to ni migo no. Oo, bito. Iba kagin sa atong unang maestro ron. Wa lagi. Kurba kay ka introduce yourself ba. Ogi. Mo na gid atong classmate migo ba. Migo, taga-asa ka, Migo. Tamoy lang. Nag-asa rin mo migo. Taga-sityo ako koy. Kaila ka sa to maestro migo. Wajud ko kaila migo. Babuhay pagid ko diri. Kurbaan ni introduce migo eh. Iba, bito. Maestro ba? Wata kay labya. Gaya sa to maestro migo. Asa ka totoo maestro ka? Abasin na nari pa to eh. Nari pa ito. Basin. Abot ng manok. O try. Uy, ano to maestro? Good morning, sir. Good morning class. So class, anong section ba to class? Section Kamunggay sir. Oh, di ba class? Ba't mo diri ka po class ang nang-introduce ko class? Isa may wasin niyo class. Kasi sa kay. Ako tanaw di class. Mo na itong maestro, pasmado lagi ni. Sa bara. Oo, sa tugingon ninyo? Ha? Wala sir ay. Wala sir ay. Ingon na mo. Ang Gwapo? maestro gwapo. Good. +1 mo. Kamu na +1 mo score. Pailita na yun ako ron. Mabuto na to sir. Sir, good morning sir. Ay dong. Ano libat makadong? Hinawayon sa demo sir ay. Duha lagi ka kabuk sir. Nakay kambal sir. Nabuo na kadong? Ako na madiri usta. Oh, ikaw rin usa sir. Oo. Duha lagi mo kubuk lagi. Asa dati mo na kadong? Ha? Oo, nasi mo gila. Nabuo ang tingnan na kadong ay. Ha? Buwan ka. Punta din ako puno na sir. Gato. Sige sir. Duha lagi ka kabuk sir. Akong kauban sir pa. Classmate ta. Nani sila kaluwa sir? Nabuo na tingali ka. Pagsaro na sila kabuo. Pagkaro na sila sir. Kapa daw. Wala din ako sir. Ako rin. Press 1. Press 1. 2. Okay, class. Sa di pa ta magsugod. Mag-apinda sa ta. Pinoy. Present. Tukmol. Present! Cutie Pie. Present sir. Damuslo. Present, sir. So karon, naaman mo dito nan. Mag-kuha natin nyo, mag-klase natin nyo. Sa dili pa ta magsugod sa itong klase, mag-introduce yourself. Mauna ka na, Tinoy. Yes, sir. Ang pangalan mo, ang edad mo, at ano pa ang ginagawa mo. Sige. Good morning, classmates. My name is Tinoy. Nagpuyo sa sitio Agokoy. 10 years old. Thank you. Mana, sir? Next. Tokmol. Good morning, classmate. My name is Antukmol. Nagpuyo sa sitio Tama. Huwag akong edad kay 13. X. Cutie Pie. Ako sir. Adi, ikaw dong. Slide. Ako sila. Sige. Ikaw dong. Good morning sir. Ano ka rin kasling squad dito sa Aw. sige. My name is Cutie Pie na buok. Nagpuyo ko sa barangay. Ilang class, quiet. Sir, sige mo sila pinagkamas ko no? Class, quiet. Sir, Balik. My name is Cutie Pie na buok. Barangay Saging. Sitio Agunoy. Akong edad kay 65 panduway. Next, Damuslo. Good morning, classmate. My name is Damuslo. Nagpuyo sa sitio Bagtik. Akong edad 15. Thank you. Sa karon, mat na project sa gran diha. O sir, ikaw gran? Oo. Wala lang diha. Wala sir ay. Ikaw do. Dili, sir. Ikaw Cutie Pie. Dili sir. Aso mag-discuss tag mat para makibaw mo og unsay formula sa mat ug unsay makatunan nyo. Ano G? So, mag-discuss tag sa mat. Mo ni. Una. Tinoy, answer this. Stand up. Chok. 1 plus 1. Sir, naparin chok. Bugo, hindi ka na dong. Ito na, sir. Pero libre mo na. Aw, agi mo yung ayaw anigit. Dita sa mat. Dita sa mat. Dirita sa
He is free! Yes, sir. Amo na silahan. Plus 1 mo tanan. Good! So karon pamatig mo sa kung discuss karon kay ikaw man og-discuss, mag-test na ko. Understood? Sir, sir. Sige. Ang discuss na ko karon ay Land Bank 2022 calendar. Kasabot mo? Yes, sir. Sige. Unang pakli. Alara. Jose Rizal. Jose Rizal is a was more than just a physician. He also recently ako sa si Rizal? Cancer. Cancer. Good. Plus 1. Today, physicians, nurses, and other healthcare professionals and workers tirelessly serve to help sickness. Mutabang siya sa mga tao nga daot. Daot di kay ding daot na parang daot bay kaon ba? Ha. Nadaot ko sa ilim nun, sir. Oh, daot sa lim nun. Kailangan ka mo gyud nga wala gimusig inom-inom di gyud na pwede nga. Next. Melchora Aquino. Kailan mo ni? Ako ning lula sa una. Melchora Aquino. Kasi wa mo kailang Melchora Aquino. Iyo rin sa tao kunog Gabriela Silang. Mao ni ang giingon. Filipinos continue to embody the traits of our forebears who decided their lives to fight for our freedom and peace. Mo-fight na mo kanang inyong self, ipaglaban ninyo inyong freedom para kamo ay ma-freedom. Okay. Sir, snack pa sir. Okay na class? Okay na. Okay. Kisa to'y na ay freedom nga mo kuan. Kisay pangalan na to. Ako sir. Kisa mo to pangalan? Ako. Tipay. Kitipay, magkabuang ka di. Basta pag-answer mo niya. Okay. What is the... Sa. Oh shit, not good. What is the Filipinos continue to embody? Kisa mo to? Okay na? Okay na, sir. Next question. More than just a physician, he also resistantly fought against a social cancer. Sir, ay, cancer niya, sir. Kasi ka dong? Wala, sir, ay. Bukal-bukal man mo kutipay. Oh shit, not Pag-answer niya, good. pag-answer. Ada siya, sir. Cancer ko na siya, sir. Hawa na sa cancer na. Cute pa na siya. Number 1. Ang answer kay si... Kisa man? Ako! Ikaw kisa, pay. Piste, ikaw dong, Pinoy. Ay, si panghapit na ito ni. Malungkot, sir. Malungkot time, nabukaw na may tawang bata. Kasi malungkot. Di na, sir. Bugog yun. Ikaw nang damos lobe. Na, one agad. Usam na tong klase dire. Pag snack mo, snack, sir. Usaman. Tukmol. Tokmol ba? Snack mo, snack. Kuya ni kasi